nga itong handom ang ang handom na ito ba, kahayahay, o niya kahamugaway. Pero wag kita naghandom nga unta ang Dios sa iyang gamhanan nga bukton palingkawas ka nato gikan sa mga balatian o gikan sa mga katalagman. Mo na ang tuyo gyud sa Ginoo alang ka nato. Diyos sa gamhanan taknaas kagabion. Salamat kay ikaw magapagiguban ka namo og sa mga panalangin mong nabatnan sa tibuok tuig. O nagahatag ka namo sa tanan nga gikinahanglan. Hinungdan na kami nakadangat ini mga taknaan ini mga adlaw ug sa gihapon naa ang may panglawas og pagpanikay-sikay among nabatnan malipayon nga pagbati kaaban sa mong puluyanan. Salamat to Dios ikaw makiguban ka namo sa tibuok semana sa among pagkauban ining the gift of hope kon gasa sa paglaom nga among saluhan ang tanang mga suhito aron kami mahimong masaligon panganak kanimo tungod kay adunay paglaom kanunay nga imong ihatag kanamo bisan taliwala sa among pagkamasinalipon. Salamat to Dios ikaw magapadalangin ka namong tanan among gitugyan kini sa ngalan ni Hesus. Amen. So, akong usbon maayong buntag sa tanan nga mga kapaglaom nato nga naa sa gawas sa Amerika, buntag karon, kadlawon po ron sila dito. Sa uban unto, hapon sa uban sa Croatia, sa ato dinhi makapaglaom gabi na. So, sa tanan nato nga mga viewers, maayong buntag, mangyud tuming hapon, maayong gabi sa tanan. Nining kagabhion, atong sugdan kining atong pagpanag-uban, kanibitawng naglaom ta nga ang kamot sa Dios, ang gahom sa Dios, magalikay kanato gikan sa mga katalagman. So ang una gyud nga suhito nga tungtunan kaning ang dako kahibulungan nga kamot sa Dios nga magahatag kanato og kagawasan. Magahatag kanato og seguridad, the mighty hand of deliverance. Dili ba na paglaom nga kinahanglan atong abatnan, paglaom nga diin atong nabatnan sa kasing-kasing, aron na kita magpadayon sa pag-alagad kaniya, magpadayon sa pagsalig kaniya, magpadayon sa atong pagtuo ngadto kaniya. Adunay usa kay gayon nga nangutan ako sa usa sa akong sakop when we were still in the district dito sa distrito. Nangutan ako niya, sister, usa may gusto nimo nga gasa sa Ginoo karong Disyembre. Ingon na sa para sa ko pastor, ang gusto ginako nga makabaton kog daghang kwarta. Kay kaning Pasko, malipay ko kung daghang kwarta. Ingon nga lahi pud ang imong pangandoy ako Sister Fee para sa kuha nga unta karong Pasko, tagaan mi ni kasiguruhan nga walay mga balatian nga among bation ako mga bata, gagmay pa pero naa sa may panglawas. Kami usab na kong misis o sa akong pamilya, sa among igsuon o ginikanan, maunta namin sa may panglawas. Moro na ipangayon ako sa Pasko. Sayon naman na. Basta kay naagay kwarta, panahon sa Pasko, ang tanan imuha. Kung magsakit ka na magkay kwarta, patambal ka. Sige lang, mo na imuhang ambisyon, imong mga handom, mo na igasa ni mo ining Pasko. Para sa kuha, ako malaoman ngonta, wala gyud mga balatian nga mutakboy kanamo. Makapaglaom Agosto pa to August. You know what? In a matter of few months, August, September, October, November, pagka Disyembre, so 5 ka bulan. You know? Pastilan karon gitawagan ko niya, Pastor, ari diri sa balay, kanato wala may cellphone to, kanang radyo pa na ako, radyo sa balay, ningato si kapitan, kanapoy radyo, RDO, anso nagtanaw ganay, isa nga naman, isa nga, Pastor, ang akong anak nagsakit, palihog ani kay ampui. So, ningato ko makapaglaom, natingala ko nga, ang sakit sa iyahang anak, kanang rare kay ba, kaya ang iyang bagul-bagul, ning tubo man, tubo nga primero, gamay pa to, mura pagliso, mura pagjulin, hangtong nindako, mura bula sa pingpong, hangtong nindako, hangtong nindako na yun. So, yung ko, nagunahon ako, pastilan, mura ba na iyang pangayo sa Ginoo nga, ang gasa niya, karong Pasko, kwarta, ako maing panglawas, yung ko na, saon na ni Ron. Pagabot ito, nag-ampo ko makapaglaom, ning tubo gani ang bagol-bagol, o niya, nakita na ko siya, mura ba, guul kayo siya, sa Pastor, amo nang nabaligya, naprinda nga mo ang kaning pasakan, nabaligya na ubang mga butang, kay patambal ko, anak, kung maghihapon na ulian. So, nagsikunaw na makapaglaom ko, pastilan. Ako mag-usang ipapili 5 months ago, kung say gusto niyang gasa si Ginoo, ay kwarta man, nagkaroon na kwarta unta to, nangaprinda ng iyang mga yuta, pastilan karon, wa gyud naulian ang iyang anak.
So nagsigig tubo, hangtod mura na siyag manggang, gagatubo iko nga, maduhan na bagol-bagol ani bataa, pila ka adlaw. Nagtubo. So mahibulong kay ko, apan makapaglaom tungod kay usahay, ang atong paglaom sa Ginoo, ang atong handom manggod, ang handom nato ba, kahayahay, o niya kahamugaway. Pero wag kita naghandom nga unta ang Dios sa iyang gamhanan nga bukton palingkawas ka nato gikan sa mga balatian o gikan sa mga katalagman. Mo na ang tuyo gid sa Ginoo alang kanato. Mo na nga dinhi sa kalibutan bisan pa nga kita giliyukan sa daghan ng mga problema, daghan mga suliran, pero ang iyang gisaad kanato kini mo tanong Isaias kapitulo 41 bersikulo 10. Dayon dinhi makapaglaom nindot kay ning saad sa Ginoo. Makita po niyo diha sa screen Isaias kapitulo 41 versikulo 10. Ngayon din ayaw ka mo kahadlok. Okay? Ayaw ka mo kahadlok. Tungod ako makiguban ka ninyo. So, ano kinahanglan kahadlukan pa? Nga naman, ang Diyos makiguban ka na to. Ayaw ninyo, ay, din sa ito ang screen may gala ko, nadungaga na diha. Actually, intimidated na. Ayaw yun pagduha-duha. No? Kaya ako may inyong Ginoo. Sumpayan nag-zero diha. So, naringon din ako kang hatagan sa kusog. Versikulo 10, kaya po padayon, ihatan ako kanimang kusog. Tabangan ko ikaw. Nakita ni mo, ang Diyos tabang ka na to. Kung sa mga handom na to, ihatag na sa Diyos. Tabangan ta niya. Ingon siya, suportaran ta ka. I will support you. O saan tayo pagsuportar? Isa nga, sa akong gamhanan, kusganon, nga tuo nga kamot, tabangan ko ikaw. Pagkanindot kayo sa gisulti sa Ginoo, tabangan ko ikaw, pinagi sa kuang kamot nga tuo. Ayaw kadlok. Kay giyahan ta ka. Tabangan ta ka with my right hand. Ang dito pa yung kay giyahan. Sa akong madaugon, victorious right hand. Now, kung ka naman galing gisaad sa Ginoo sa tuwa, masaligon ta kayo. Tabangan ko sa Ginoo, muna yung paglaom na ko. Nabisan ako niya sa yuta, bisan daghan ang mga problema, bisan daghan ang mga pagsulay, apan ako tabangan sa Ginoo with His right hand. Gani ko ni padayon magapaglaom, padayon itong basa. Padayon itong basa ang Isaias kapitulo 41, versikulo 13, sa 13 ta. Okay? Niya din yung magapaglaom sa versikulo 13. Ingo din niya balang kasulatan. Ako mo ang Ginoo. Ako mo ang Ginoo, nga imong Diyos. Ako ikaw ang gigunitan. Ang imong kamot, gigunitan ako. So, ayaw kadlok. Do not be afraid. Nagunit ko nimo. Ni ako aron tabangan ko ikaw. Pagkanindot yung kayo sa saad sa Ginoo. Kung kini man galing isaad sa tua, mo ba na may gala kumawad ang tagpaglaom? Nati paglaom kanunay. Muna nga atong episode sa tibok na itong series, ang gasa sa paglaom. Muna ihatag sa Ginoo, malaumon ta, tabangan ta ka, gunitan ta ka, ako kang gunitan sa akong tuo nga kamot. Pagkanindot kayo. Nga naman, kaya ako mong imong Diyos, mo'y magagunit kanimo. Tanawa, kinahanglan ikaw musali ka nako, di ka ngayon mahadlok. Kaya ako mo'y mutabang kanimo. Ako mahulagway ba? Kaning hulagway din akong gibutang, na ay kining tornado, nagsunod. Mo na sagad kay sa US, tornado nga pangbalhin ng mga balay nga to sa bukid o nga to sa dagat. Pero kung makita nimo ang hulagway, tanaw na ito ni mahigala, makapaglaom, ang Ginoo nagiya ka nato, iyatang gunitan yun. Sa iyang tuo nga kamot, isa nga gunitan takas kong tuo nga kamot. Bisa pag-unsa kakusog ang tornado, bisa unsa pagkakusog ang bagyo, bisa unsa pagkakusog mga kapaglao, makigsunan, o makigalaan, ang kining linog, wala gyud. Wala gyud kahadlo, kanaman, kay ang Dios mutaban ka na to. Mao na ang gasa sa paglaom, nga atong huptan kanunay, matapos naman yung tuiga, bisan pa sa sunod tuig, mga kapaglaom. Sa 2025, same trust, same hope. Maurang yan po nga paglaom, maurang nga gasa. Now, kung imong tanawon, sa kalibutan God, nahimo kitang ana ang mga problema tungod sa nahitabo kaniadto. Abi ninyo, makiingon ko, masulbad lamang nato ang problema nato dinis kalibutan sa atong mga pag-antos kung masulbad nato ang problema sa sala. Nga naman. Muna ako ibutan dinhi, kung masulbad nato ang problema sa sala, na masulbad nato ang tanang problema sa kalibutan.
Kay kining tanan gud kun imong tanawon, nagsugod ni sa diha ang tao na kasala. Wala sa plano sa Ginoo nga dunay mga pagantos. Aban bisan pa nga dunay mga pagantos, ang Dios nagsaad, kuyugan ta ka, gunitan ta ka sa akong tuo nga kamot. Giyahan ta ka, tabangan ta ka. Mga kapaglaom, bisan pa nakita sa Dios nga ang tao kanamang sukihan. Sukihan. Nakasala ang tao, bisan human na niya sulti, nga ayaw gyud mo paghimo ana. Apa nakasala man, gitunglo sa Dios ang kalibutan. Sa diyang gitunglo sa Dios ang kalibutan, diya nagsugod ang atong mga pagantos. Diya nagsugod atong mga kahadlok, nagsugod atong pagduha-duha, pero sa ayaw kabalaka. Mao ni ang gasa sa paglaom ako ihatag kanimo, kuyugan ta ka, tabangan ta ka. Ang Isaias 41 na ingon, ako magagunit kanimo sa imong mga kamot. Gunitan ko ikaw sa kong tuo nga kamot nga madaugon. So, bisan pa kita gisaaran sa Ginoo nga iyang tabangan, iyang gunitan, apan makayon ko sa dihang gitunglo ang yuta, di na kita kaingon wa nagi problema. Mga paglaom, tungod kay gitunglo ang yuta, ang tanan sa kalibutan kini naapektuhan. Ang krisis, ang pag-antos, di yun nimo kalikayan. Di yun nimo ipakawalay bili. Nga naman, natunglo naman God. Apan bis na pa natunglo na, naamantay kalamidad, apan ang Diyos makapaglabi siya nga, ay kabalaka, ay kadlok, kuyugan ta ka. Kuyugan ta ka. Bisan pa dagko ang mga unos sa kinabuhi. Bisan pa lisod ang pagsungasong sa paglawig sa kinabuhi. Apan ang Diyos, magatabang ka na to. Gani, kung imong tanaw na balang kasulatan sa Juan, Kapitulo 16, versikulo 33. Ang iyang gisulti din makapaglaom, mo ni dinhi ang saad po niya, paglaom gihapon eh. Muna maghiskuta ka nun ay paglaom. Gasa ni sa Ginoo, gikan ka na, paingon ka na to, gikan ka niya. Iyon ang Juan, Kapitulo 16:33. Tingnan din ha. Ako manggisultihan, I have told you this, so that what? So that you might have peace. Gisultihan tamo daan ani, aron nga makabaton kamog paglaom o kalinaw. Kalinaw sa unsa? Sa inyong kasing-kasing, tungod ka na ako. Now, kinsa man maghatag ka na itong gasa sa paglaom? Ingon siya nga ako. Ako'y mugunit nimo. Ako'y muhatag nimo, mutabang nimo, ligunon imong kasing-kasing. O sige niya, ayaw mo kaguol. Kaya gisultihan ta mo. Nga dinhi sa kalibutan, unta makabaton ka mong kalinaw sa inyong kasing-kasing, tungod ka nako. Wala yun yung din nga, magbaton mong kalinaw tungod sa salapi ang inyong nahuptan. Magbaton mong kalinaw tungod sa posisyon nga gihatag, gitungtong kaninyo. Magbaton mong kalinaw tungod kay hayahay ang papanginabuhi. Wala yun na gisulti. Kung ang Biblia imong pangutanon, klarong diya gisulti din sa Juan 16:33. Gusto na ko makabaton ka mong kalinaw sa inyong kasing-kasing, tungod ka nako. Nga naman, kay dinis sa kalibutan, iyan ang gisultidaan, dinis sa kalibutan, ingon sa versikulo 33, padayon makapaglaom, ingon sa dinhi, tungod kay, samtang dinhi mo sa kalibutan, anagi mga pag-antos nga inyong sagubangon. Dito kayo, you will have to suffer. Muna doon ay usa ka taon doon sa kwensa nga paitan ng kinabuhi. Pagkadaghang pag-antos, daghang mga hagis kinabuhi. Ingon nga gikapoy ka. Isa kapoy na ka, pastor. Ikaw, gikapoy na ka. Ang tao nga wa na'y pag-antos, ang tao nga wa na'y problema, ang tao nga na'y mga hagit sa gubangon, katong tao tuwas winteriyo. Wa na'y gito'y problema. Ingon sa, grabe na po na imuha. Kung gusto mong kaghayahay ka, gusto mong kagwala na problema. Magkapaglaom, ang tao nga diin, wa na'y problema, katorang tuan na naog ngadto sa lubnganan, wa na'y problema. Munang rest in peace. O na ba na'y problema na? Aban samtang napakas kalibutan, ang Biblia nag-ingon, si Jesus nag-ingon mismo, samtang napakas kalibutan, niya pakadinhi nagpuyo, you will have to suffer. Mag-antos yung ka. Apan nakanindot lang yun, kaya kayong padayon ng versikulo 33, nakanindot lang yun, kaya nagipaglaom kanunay. Munang, kung ikaw makapaglaom, nagtuki sa imong Biblia, nagbasa kanunay, na ang paglaom, maimong mabatnan, madasig ka. You see? Mura ka mag-ingon nga, way problema. Kay naamay mutabag ka na ko. Mabitaw na sa Salmos 23, versikulo 1, kana the Lord is my shepherd, I shall not want. Abi nimo kung ako nang gibalik-balik din sa ato ang Hope channel, no? Panahon gani doon ay maghiskot og problema.
Ako may hinumduman dayon ba? Kung ako'y mag-translate anang Salmos 23:1, akong ingno dito, the Lord is my shepherd, no problem. Why problema? Kung ang Ginoo gani ako magbalantay, wag yung problema. Mao po nagisun niya din sa Juan 16:33, katapusan ng mga linya, ikaw din apan pagmalipayon ka mo. Nga naman, gidaog ko ng kalibutan. Cheer up! I have defeated the world. Ako nang gidaog ang kalibutan. Mao niyang paglaom ang paglaom nga din atong batnan. Nga gidaog na sa Dios ang kalibutan. Busa magmalipayon ta, naay kagulanan, yes. Bulabay ra na. Dili na makapaglaom nga mo lungtad ug dugay ug unya ang atong mga pag-antos bisa matulog ta naa gihapon. Ang problema nato kung bisag matulog na ta ato mang hunahon nga problema. Inigbatan nimo problema ra man gihapon. You see? Pero kung imo itugyan sa Ginoo ang tanan, nan, adunay kalinaw imong pagpahulay sa katulogon, matulog ka, pagmata nimo, sulbara problema pagkabata. Pero mahibulong ko sa ba, di nakatulog, naghigwaos na, naghigus na ang lawas, kay di katulog, kay daghang problema. Sa imong pagmata, tibok gabi, kay naghunaw sa problema, ang una-una nimo makapaglaom, saan pagsulbad, karong pagkabuntag, wa ka katulog, nasulbad ba? Wala. So, ang sikreto alang sa itong mga higala, sa makapaglaom na to, kung doon natin problema, ayaw nagdadasig daanan. Gani doon na pagani lektura na mo to una. Kung doon kay problema sa imong trabaho, egdadas puloy-anan, kay bisag imong pagtatar sa imong asawa, lahi na. Kay problema may una. Pagtagad sa imong makabataan, apektado. Nga naman, problema man sa opisina o sa trabaho, imong gidalas puloy-anan. Ayaw! Ibili na tanan. Ang Ginoo na ingon na kas kalibutan, naagyo kay mga pag-antos. You will have to suffer. But cheer up! I have defeated the world. Yun sa mga pag-defeat ang kalibutan. Magkapaglaom, ningani siya sa kalibutan, siya'y nagpakamatay. Karon, pagkamatay niya sa cross, ang yawa gusto yun, balik sa langit, balik sa mga amahan. Ayog pakamatay, ayog pakamati ni mga tao, nga dili sinsiros pag-alagad di mo. Tiya mo na, ang imong suri igala, ilimod ka. Usa sa mga sumusumod mo, ibaligya ka. Mo nang klasya sa mga tao yung pagkamatian, balik. Pero wag yun sining balik. Nga naman sa nga tuyo, tungod kay ang tunglo sa Ginoo sa kalibutan makapaglaom, ang tunglo sa Dios human kasala ang tao, iyang giangkon. Nagingon na ba ang kasulatan, Galacia 3, versikulo 13. Galacia 3, versikulo 13, niya makapaglaom, mag-isulti din. Okay? 3:13, ingon din. Yeah, verse 13, ingon din. But Christ, si Kristo, si Kristo, nagaluwas ka nato, rescued us, gikan sa tunglo nga giluwatan. Sa ito, pag itunglo man sa Ginoo, matinong lang yuta tungod sa imong pagkasala. Ang pag-ani ni Kristo di ay, mo ang pagluwas sa tunglo nga giluwatan sa ba sa Dios. Ang iyang pag-ani, pagpakamatay, siya ning angkon sa unsa, sa mga kining pagtunglo sa kalibutan, inay ngadto sa kalibutan, wa na ipaglaom, isa nga, no, akong luwason. Muna isa nga, cheer up! Gidaog ko ng kalibutan. O gunya, kung pareho ni magbasa magkapaglaom, ingo din og sa diha nga siya gilangsang sa gusto, nagbitay sa cross, iyang gikuha mismo siyang kaugalingon ang tunglo tungod sa atong dautan nga binuhatan. Nasa makamangita na. Tungod sa dautan nga binuhatan, iyang giangkon ang tunglo nga unta sa atua tungod sa papagkasala. Si Kristo ang nag-angkon sa tunglo. Munang, mura bitawag, malipay ka siya, mupahibalo ka na to. Cheer up! Paglipay mo, pagmaya mo, kaya ako nang gidaog ang kalibutan. Ang tunglo nga tagipamutang sa kalibutan, ako nang gikuha. Mo na hinungdan nagbitay sa cross. Ang iyang pagpakamatay sa cross, mo ka na pagkuha sa tunglo, nga unta, anhi ka na to, tungod sa itong binuhatan. Kining kalibutan nga itong ipuyan. Kung imo tanang pag-ayo, pagkadaghan man yung mga dili pod maayo. Dili ba maaypuyan? Muna kung tanawon nimo pag-ayo ang kalibutan, karon mo rawag pastila no, og napay laing planeta nga kapuyan, mo rang manglakaw na ta. Bisan din sa atong nasod kagubot kaayo. Politikanhon nga kagubot naa sa tuwa, kada adlaw, kada minuto pastilan. Gikapoy na ta. Muna nga ang Dios nagunahuna nga kining kalibutan nga atong ipuyan isa nga ako ning baguhon. Nagtanaw siya. Ikumparar nimo makapaglaom ang kalibutan nga gihimo sa kinimo kaniadto ug karon pagkadako gyud kalainan. Gani bag-o lang na human nga ato ang
The World Beyond Tomorrow nga seminar dito sa Inn Hotel dito sa Cagayan. O nilipay kay ko nga atong mga higala, mga businessmen, mga engineer, of course, na mga nurse, head nurse, doktor ning tambong. Atong giingon na kining kalibutan na, dili gini maing puy-an. And we're looking for the world to come. Now, kanusa man na mitabo? Kitang tanan nagtanaw na kanusa man ginaoy? Kanang kalibutan ba nga wa nay samok? Kalibutan nga wa nay mga balatian? Kalibutan nga wa nay mga luha? Kalibutan nga wa nay kamatayon? Kanusa man gyud na? Ya kun kining atong kalibutan gigipuy-an nato, pastilan pagkapuno sa mga pag-antos. Gani lantaw niadtong 2022. Mao ning mga krisis ni sa kining kalibutan nga puno sa pag-antos niadtong 2022 mao ning 5 ka mga krisis nga di gyud nato ikaunsa ikaingon why nahitabo sa kinabuhi sa tao. Di nato ingon nga okay ra man na wa man na di man na big deal. Pero tanaw na to ang 5 kundi pa big deal. Niya din makapaglaom kining kagutom, konflikto sa puloy-anan, sa nasod o nasod, kaning pag-usab sa kainiton sa adlaw makalisag yun. Bisag gabi mag-irkon kung pastil nga nung init magkaini. Ay, climate change ang ikatulo. Sunod, child abuse. Now, naaba na karon mag-uol kay tabagunaw na sa kalibutan. Unsa na ning nahitabo. And then, of course, ang giingon dito sa 2022, ang katapusan ni kalima is COVID-19. So, COVID-19, mauna ang ikalima nga krisis sa kalibutan, gitanaw na nila sa 2022. Karon kumatutag hungry, kaning kagutom ba? Dili sa tuwa tingili sa Pilipinas, walay gutom. Sa uban nga dapit gutom biya gyud pod. Madto ka sa uban nga nasod na mga tao, mga bata nga di nagniwang dalang kay gamay rag kaon o kulang og kaon lunos. Ang ilang mga mata ni dagko na nagniwang kaayo. Grabe gyud kagutom. Sa diya nga dito mo sa Sri Lanka, ning abot ang krisis ito, financial crisis. Pagkalisod yun kayo, mga tao dito, nagpuyo lang ilang tulay. Isa nga, sir, tagaay kong kwarta, sir. Please give me money. We are just living under the bridge. Kung ano man, isa because we don't have money to pay for the electric bill. Kung di mo magkurinte, magsugating garolo di ay, wala gyud lisod yun, to at sa kwan, kawa ko na kurinte dito sa ilang tulay. Nga abang pa sa balay. Pero sir, ay ko tagaig kwarta. Tagaig kong trabaho, ko nung saan, paghatag trabaho, ani. So di isa gustong kwarta. Kay trabaho, isa na ako ipakadoon nga nagsunod, waka anak, akong asawa, niwang na kayo. Inyayin ko nga, tagaan talaga kwarta, kaya mo ko trabaho ihatag di mo. Paghatag akong kwarta, isa, sir, trabaho lang ihatag, sir, ayun na, please give me work, not money. Money will be consumed. Will be finished, siya. But work, I can still have money, even tomorrow, even next month. But I don't have work to give you. Please, use this money and buy food. Ay, yung gidawat, isa, sir, please, give me work. Akong gikuha yung nakay cellphone, apo sa cellphone, gikuha akong namin, kaya pagitaan ko nagtrabaho ni tawanan ni. Kung basag dyan nito na lang sa eskulahan, pas sila kay pagtawag na ako, di naman mutubag, wag yung kay trabaho may tabuan eh. Pero makita ni mo makapaglaom ang kagutom. Karon, konflikto. Kinsa may nag-conflict sa atong unahuna, bag-ulang, uya karong litis pa yun. Kanang konflikto sa Russia o sa Ukraine. Dili ba, pastilan, makiingon ta nga naman nga kaning mga dagko nga mga nasod nag-away pamangyod. Okay? Daghan sa mga nangamatay. Ingon dito, 100,000 ka mga casualty sa gubat nga nahitabo, konflikto na sa nahitabo sa Russia o Ukraine. 100, iko pastilan. Kadaghan ba kayo? Mga casualty. Sa 5 lang kabulan ang nahitabo, 100 ang casualty na. You see? Makita nyo kapaglaom, grabe yun ang konflikto. Daghan ang matay. Gubat, makigsuna, gitaw ng political crisis. Sunod, kaning Israel ug Hamas, manibag-o karon. Now, kung imong tanawon ang gubat karon away sa Hamas ug sa kining Israel, mahibulong ka, nga unta, na naman sila ko galingong kagamhanan, na ikagalingong paninapi, pero nga nung pagyod nga mag-conflict pagyod. Daghang nangamatay sad sa gubat, labi na yun ang mga Jews, gipang-kidnap sa mga Hamas, gihimo nilang human shelter, aron di bombahan sa Israel government, naay daghang Israelitas ilang ipangkuyog. Mga kapaglaom, mao ni ang nahitabo sa kalibutan. Sunod ingon sa dinhi kaning climate change, ang kibudgan sa climate change, init kaayo, pero sa laing bahay napoy ulan kusog kaayo. Muna di yung kakasabot. Matingalag yung kapurmoni ang mga dagko
nga kalamidad, krisis sa kalibutan nga atong gisagubang. Kung imong tanawon ang panahon karon, init kayo. Tatuod mo ulan. So, ang sa kainiton magkapaglaom, gitagna ng daan nga kaning global warming o climate change o climate in peril, gakahitabo na. Pero ang ako yung kibungan, nga sa uban nga bahin, grabing init. Mura magipuga ang kalibutan, nga wa nagitubig. Hurot na. Pero sa laing bahin pod, naapoy dagkong tubig nga nag-abot sa yuta sa balitan. Yagtong 2014, ang tsunami makapaglaom. Pagkadagko sa tubig nag-abot. Pagkadagan sa nangamatay, nga naman ang tubig ning usmo pag-ayo, makita nimo makalilisang mga tao nga nagyan sa tsunami, nang hakot lang sa mabutan, pero wa na ang ilang sakyanan, ang balay, wala na, luoy kayo. Dagan sa nangamatay, di na gani maila. Gani ang uban makapaglaom nga nangamatay sa tsunami, ilan na lagi pang putos. Unya, kinsa tong muklim anang pataya, ala ablihan sa nila, pagtanaw, adili man na mao. Dili na sila kaila. Ang uban, basta naghilak dito, pag abri, di ba ni mao. Mamaurog purma, kinsa ba'y makailangan na putos man sa lapok ilang dagway. So nahitabo, wa na may muklim ani yung mga tawhana, gipamutos sila mga kapaglaom, paghuman, wa na yun, bao na, ilan lang gidauban. Pagkaluoy, wa na yung muhilak, wa na yung muklim. So, ang tsunami ning abot, napagyulain. Atong 2011, ning abot ang sindong dito sa Davao. Ang international name anang sindong gitawag na Washi. Maunay usa ka ingon nila the deadliest storm for the year 2011. Pasilan dito ko na sa mati mura agikik ang kining tingog sangin diha sa ibabaw sa kahoy. Pagkabuntag ang tanang lubunga sa lubi hulog. Aman na lang to sa kong giabtan sa Mati City. Kay ang bunga ra nahulog. Pag-abot ako sunahan sa Mati ning atong kining unahan, pastilan ang ilang lubi murag palito sa puspuro nga gipang lukat, gipang file diha sa kalsada. Grabe ang kadaot. Sa unsa? Sa Typhoon Pablo. Karon napay Typhoon Pablo. Karon niya pagidigala ko. Kato ganiha sindong 2012 Pablo. Ay makalilisang pa ng Pablo. Tanawar ko ng mga saging. Pagkadaghan sa mga tanom nga nangadaot, pero wala kayo ito gi-deklarar nga nangamatay. Pero naidaghan nangamatay ito sa Davao. Pero magtanaw ko sa balita, wala may nangamatay. Labigin sa Diwalwal, daghan nga tabunan sa bangag sa Diwalwal. Pero makapaglaom, nahilom lang. Tanawang hitabo sa atong mga tanom, mga lubi ng hapay, saging, hurot. Unya sa 2013, ning abot sa ng Typhoon Yolanda. May bulong ka, init man ka, ngano na malidahang bagyo. Muna ingon ako sa taga kining US. Ingon sa dito, ingon siya, asa may pilion na to? Kanang init o bagyo? May pilion na to? Tornado? Hangin kusog kayo? Or ulan? Ingon to sa, wag kita kapilian na. Mga ito kag Texas, pastilan, inita kung walay ulan. Pag ulan po, abot po ng tornado. Isa pa kalisod ba ning kalibutanan ni? Lisod po yan. Makita niyo kapaglaom ang kining apikto nining natural calamity. Mga barko ipang isog ngadto sa imabaw. Pagkadaghang kadaot, makingon ka, unsa man ni Ginoo, asa man ang tabang ani. Ipikto lang ni sa sala sa tao. Apikto lang ni sa pagtunglo sa Dios sa kalibutan. Sa alam mo kabalaka. Kaya tabangan talagi mo. Kung ikaw magkapaglaom, mahanaw kung mamatay tungod sa mga kalamidad. Ikaw dool sa Ginoo, way problema. Tabangan ka sa Dios. Bisan pa kung ikaw mamatay na, apan sigurado ang kaluwasan alang kanimo. Nawalain pag yun nga, problema nga gisulti daan sa 2022, kining child abuse. Nakadungog mo, nga ang lulo, iyang girip yung kagalingong apo, ikunaon sa naman taon ning luluhan ni. Apan mo na'y nahitabo sa kalibutan karon. Magkapaglaom, ang kalibutan nagatanaw sila, nga doon na pa'y daghang mga bata nga imulistya. Mas daghan pa kaysa mga bata nga gipanggutom. Matupad nila. Mas daghan pa kuno ang mga bata nga diin binuangan, i-abuse, either sa silingan o sa pamilya mismo, kaysa mga bata nga nag-antos sa kagutom. Muna nga, we were in
one place, not in the Philippines, na dito yung mga bata, 12 anyos, buros naman. Nga naman, iniglakaw di ay sa maginikanan nga to sa sa trabaho, ang bata sulungon og iyang trato, di, maglabing-labing dito. Unya usay ang trato niya kay guwang na, niya siya bata pa, why it happened that way? Nga naman po napugan sa ginikanan to sa trabaho. Nagtanda ko sa mga bata, pagkaluoy kayo, bata pa pero mabdus na. Mauni ang hitabo sa kalibutan. Child abuse, yes. Pero ang singgit sa kadaghanan, nga unta-undangon na ni, dili maayo. Mauni igsoon ang dagan, makapaglawom, ang dagan sa kalibutan nagipuyan. Apan klaro kay gisulti sa balang kasulatan. Nga sa katapos ng mga adlaw, adunay mga pag-antos ng hilabihan yung inyong masinati nga wala pa nahitabo kaniadto sa palitan karon aning COVID. Ang COVID makapaglawom, grabe pakadagan sa mga tao nga nangamatay. You know, wala ko latest nga update karon. Apan niadtong milabay nga Nobyembre, akong gitanaw 24, nagkataas gyapon ang nangamatay sa COVID. Now, kini nga krisis ato ning nasinati sa kalibutan. Apan dito mi sa silang kanoy krisis nga among na sinati ito kanang financial crisis. Grabe gyud kalisod kayo. Financial na to. Kani makapaglaom kining nasinati nato ang kinatibuk-an yun nga apekto sa COVID-19. Kaning krisis sa Sri Lanka, makita nimo ang mga paghitabo. Mato pa dinhi Trainee Juranli Iskidal. Ingon sa dinhi, usa siya makapaglawom ka Norwegian ambassador. Mato pa niya, dako kayo ang among kaluoy, ang among pagtan-aw sa nahitabo epekto nining presente nga ekonomikanhon nga problema o politikanhon problema dinhi sa Sri Lanka. Ang mga pagkaon, grabe yung taas sa presyo. Grabe yun. O niya, ang inflation rate, 60%. Over 60%. Lisod yung kayo. Muna dito mga tao, sa dito pamidho katuig, muna bagwa na kasiguruhan mo namang lakaw, nga ito pingon sa gawas, mamalhin. You know what? Because of the crisis. Tanawa na God, mga pagkaon, mga tanon, ning mahal pag-ayo, ang mga supply sa gasolina, kurudo o sa gas, grabe maglinya ang tanan kay magpaabot kanu sa matubilan. Ibis doon na nga to sa pump station, may na rin ang kining pump station ang tagiya, sorry kayo, hurot na, balik na lang mo ugmaon. Sa pagbalik ka, pila ka oras imong linya, o niya nagpaabot kang matubilan, pag-abot ito doon na kayo, wala na punuoy kining fuel. Pastilang paitag yun. Ang mga tricycle, itulod-tulod na lang nila magpaabot. Bisan pa ang mga tao magamit o gas kon kerosene, maglinya gihapon. Grabe ang kalisod. Ang uban magpaglaom, na heatstroke na. Grabe ang kainit. So nangamatay na, katabi rin itong nag-drive og tricycle, 10-wheelers, 3-wheelers, pastilan init kayo. O niya na heatstroke na. Bisan ang magpalit kag gas tank sa gasulato, linya gihapon. Pait ang kinabuhi sa kalibutan. Abay sa ay mong kabalaka. Ay mong kabalaka. Nga naman, gunitan ta mo. Tabangan ta mo. Now, dili ta mabalaka makapaglaom. Dili kay ta, ingon ta, mabaguhan. Kay ang Biblia God, kung imong tanaw sa Biblia, na ano magigibutang dinhi nga mga paghitabo sa malabot. Kung imong tanawon ang Matthew 24, versikulo 21, ingon dinhi. Kay aduna oniay dagko nga mga pag-antos sama sa mga butang nga wala pa agi kiniadto. Wa pa na nitabo kaniadto. Sukad sa pagtukos sa kalibutan, apan dagko nga mga pag-antos. Now ngano mag-antos man gyud? Nga kun imong tanawon sa paglalang sa Ginoo sa kalibutan, ang paghimo niya wala gi hint, wala gi kanang porsyento ba nga mag-antos ang tao. Wala gyud. Ang tanan pulos maayo. Gani ko nimong tanaw ng Genesis Kapitulo 1, 31, nagingon din ha makapaglaom, ug unya nakita sa Dios ang tanan nga iyang gihimo, ug tanawa kining tanan pulos maayo. Gihimo sa Ginoo ang tanan pulos maayo, ikaw nga adlaw. Pero may bulong ka karon, ug pulos maayo nga daghang problema. Ug pulos maayo nga nang namalig mga pag-antos, ug pulos maayo nga doon na may mga luha, doon na may mga balatian, ug doon na kamatayon. Ang hinungdan ana makapaglaom, sa diha yung gitunglo sa Ginoo yuta, curse be the ground. Apil gyud ta. O do nga doon na gasa nga gihatag niya nga tabangan ta niya, apan di ginato kabalibaran, ug di ginato kapungan,
ang mga pag-antos sa kalibutan tungod kay kinigitunglo sa Dios. Giangko na ni Jesus ang tunglo, ang epekto nagpadayon hangtod karon matapos lang na inigtapos niya sa kalibutan, maghimo siya bag-o nga kalibutan. Yes, ang kalibutan na itong gipuyan makapaglaob nata sa bungaw sa hilabihan unya nga kalisdanan. We are now on the verge of a stupendous crisis. Mabitaw na nga ang balang kasulatan kung atong tanahon, dili kay kamaguol kung nagbasa ka kanunay. Nga no, pasidanaan magutadaan. Kung ingon dinhi atong basahon makapaglaom, ikaduhang Timoteo 3, versikulo 1. Ikaduhang Timoteo 3, versikulo 1. O sige ingon dinhi, ingon siya dinhi. Apan hinumdumi, nga adunay dagko o kalisdan o lisod nga mga kapanahonan sa katapusang mga adlaw. Adunay mga kalisdanan, dagko nga mga pag-antos sa katapusang mga adlaw. So kung nakabasa tayo sa mga andam na gitadaanan mabitaw na nga, alang sa mga puluyanan, alang sa mga magtiayon, mga pamilya, kung doon naman tayo gamay nga makita kada bulan, mag-savings yun ta, kaya mga pag-antos o madamlag, kita kabantay na sa kita, dahil kwarta magamit. Kinahanglan planuhong daan. Kaya kitang na ng daan sa katapusang mga adlaw, adunay mga pag-antos nga atong magian. Gani kung imong tanawon ang versikulo 2, tayo din og unya ang mga katawhan. Ang mga katawhan ni problema, porque dili lang epekto bitaw sa dagan sa panginabuhi, na po'y epekto sa atong kagawian. Nga naman, kaya kung nagbasa ko magpaglawom sa versikulo 2, imong tanaw din og unya ang mga katawhan mahimo mga dalo. Di ba na epekto pod, effect po sa tunglo sa Ginoo? Mahimo kang dalo, mahigugmaon sa salapi, ugo niya sila tigpagawal, hambugiro, arrogant. Ugo niya sila mapasipalahon sila mga pinulungan, sakit manulti, abusive language. Kanong sa mana? Katapusan ng mga adlaw. Ugo niya sila magatunglo, kanagin akong dili ganahan nga, kinaiya ba sa tao sa kalibutan. Kaya sila unya magatunglo sa ilang kaugalingong ginikanan. Wa sila'y pagpasalamat. Walay respeto kung unsa mga butang nga balaan. So makita ni mo din epekto ni sa pagtunglo sa kalibutan. Na magkapaglaom, kining mga tao karon sa kalibutan, lisod pa ang panginabuhi, lisod po ang kinaiya. Pagkalisod po yan sa kalibutan. Now, atong sulbaron, atong himuon ang mga pagtuon, aron nga ang kalisod sa kalibutan, labi na yun ang kagawian sa mga tao, kada bang mabago ta, makahinuklog ta, di yun maayo ngay nani ko. Kaya gusto ko nga makalingkawas ang ninyo ta, gusto ko nga moadto uban sa Ginoo sa langit. So, maghimo tag mga laka nga mausab, mabago itong kinabuhi. Ingon din ogon niya ang mga tao dito, din sa kalibutan, wala na sila'y pagmahal sa ilang pamilya, wala na. Mga anak magkatibulaag na. Ogon niya, magdumili sila sa pagbaton sa kalinaw, diha sa palibot. Wala na, di na tayo gusto kalinaw, kalunay samok. Muna sige lang kahubog, sige lang singgit, away! Nakabitaw usan hubog, makiksunan, mahigala, makapaglaom. Sa bulo! Hubog man siya. Gawasan bitaw siya, kuhan, silingan po niya, gigitawag mo niya, Mario! Gawas niya! Gawas Mario ko iglawas. Pag gawas, ano gusto mo? Awa lang God, gitawag talang ka ba nga gawas diha. Wala God, sige na musulod ako. Kita mo yung dako mariglawas sa Mario di ay. Usay na natong pagbati, di taganahag linaw, gubot kanunay. Ugo niya, manultis na makapaglaom, pagdaot nga to sa uban. Slanderos, kulang sa papugong sa kaugalingon, brutal, o wala sila'y gugma, gisulti din yung makapaglaom, wala sila'y gugma, kunong siya'y maayo, o sabi gugma nila, dautan pirme. Ganahan sila nagsamok. Muna yung mga tao sa kalibutan. Sila makapaglaom, traidor. Sila, no? Naba niya sa tong silingan. Mauni ang mahitabo sa katapusang mga adlaw. Magkalisod patas ng panginabuhi, naapay kalamidad, naapay krisis, niya pag kinaiya makapaglaom nga dili mayo. Kini sila walay pagtagad sa uban. Kini sila may gugmaon sila kagalingong kalipay lang. O niya, inay nga sila, muduol sa Ginoo tungkol sa kalisod, wala. Dito sila noon maglipay. Lipay sila, magpatuyang sa kaugalingon. O gunya, magpakita silang Diyos noon. Kung imong tanawon ang versikulo 5, magpakita sila nga Diyos noon,
Apan di ay sa gawas lang. Dili gyud sa sulod. Walay kausaban alang kanila. Kining mga tawhana, ingon din niya bala kasulatan, kining mga tawhana, kung magkabilis lang ingunani ang kinabuhi, ang tambag alang kanimo alang kanako karon, ingon din nan palayo kamo ani klasiya sa mga tao. Palayo kamo. Na unsaon pagpalayo magpaglawom kung silingan nimo? Unsaon yung pagpalayo kung uban sa imong mahigala inani ang kagawian? Tanawa na God gi-enumerate pag-ayo unsa ang mga kinaiya sa katapusang mga adlaw. Muni tanan. So makiingon ko, pagkadako sa problema, niya pay krisis, kalamidad nga mudas mag-usay sa kalibutan, niya pa'y kinaiya sa mga tao nga di nato masabtan. Mauni makapaglaom, aban ang Diyos yung siya nga, sa kalibutan na amoy mga pag-antos, apan pagmalipayon mo, kay gidaog ko na ang kalibutan. Gani magpaglaom, sa wala pa si Kristo mukayab, wala pa si Kristo mubiya sa iyang matinunan niya to sa langit. Iyang gitapok iyang matinunan. Isa nga, may tabo, wa naman ko dire, apan sa katapusang mga adlaw, makita ninyo kini mga pag-antos, grabe nga mga pag-antos. Apan dili pa ni mo'y katapusan, sinugdanan lang ni, sa ito pa ang mga pag-antos nga, nagian nila kanina ito, sinugdanan lang. Kini nga ito, kinugay naman, kato sinugdanan, karoon mo natas katapusan. Sinugdanan lang ni. Apan, but pasabot ni Kristo, nga kinhanglan ka mo magtanaw nga ito sa unahan, o gunya, inyong pangandaman kining tanan. Himuon niyo ang pagpangandam. Nga naman, kaysa diya nga makita ninyo kining tanan, nan nagpasabot nga ang panahon nagakaduol na. Sa atong panahon karon nga kapaglaom, hapit na mo balik ang Ginoo, hapit na matapos sa kalibutan. Nakita na mo naman nato tanan ang mga problema. Nakita nato tanan ang mga paghitabo. Isa sa dihang makita niyo kining tanan, nahitabo na kinahanglan mahibalo mo nga hapit ako mo anhi. Hapit na matapos ang kalibutan. Mo nagipabot sa kadaghanan matapos unta ang kalibutan o balik ang Ginoo, hawahason kita ning kalibutan ang tungipuyan. Ang paglaom nato magpaglaom lang gyud. Ang paglaom lang gyud nimo, paglaom nako, paglaom natong tanan kanang mga adto tag langit. Mo nang nayon nga maadto ta sa langit. Ang langit ng puluyan. Hapit na maabot. Gani ang Biblia nag-ingon, si Kristo nanuktok na naspultahan, doon na kayo. Naabot na siya, ang kulang ang pag-abri na lang yun. Muna nga si Santiago, nag-ingon sa Santiago, Kapitulo 5, 8, 9. Magkapaglaom, gisulti ni Santiago din nga si Kristo na naspultahan. Versikulo 8, ingon din kamu usab kinahanglan magmapailubon, liguna inyong kasing-kasing tungod kay ang pagbalik sa Ginoo dool na. Dool na. O sa kadool. Versikulo 9. Ito din tanawa, ang maghukom nagabarog na diha sa pultahan. Ang maghukom nagbarog na sa pultahan. Muna ba madungog na ito magkapaglaw bitaw yung nanuktok na siya. Alang sa mga katawhan nga diin, naapa sa ilang kaugalingon nga mga planos kinabuhi. Naapa ilang una paglipay sa mga butang sa kalibutan. Sa wala na, hapit na matapos ang kalibutan. Nanuktok na si Kristo sa ganghaan si mong kasing-kasing. Magbago na ta, mag-usab na ta. Kung kadtong kagawian nga diin, magpasakit ang istorya. Walay gugma sa kalinaw. Magpakita nga na Diyos na panday wala. Magkapaglaw panahon na ron. Kay si Kristo nanuktok na. Atong ablihan ang ganghans tong kasing-kasing, pasudlo na to siya. Aron ikaw gako mabago. Aron ikaw gako maandam inigbalik niya. Aron ikaw gako makatagamtam sa kalipay, o kalinaw, o kinabuhi nga dayon. Ang pagbalik ni Kristo mo ay katapusan sa tanan. Apa ang problema? May nga magandang kuban nga, adugay pa bitang mo balik. Tinudugay pa. Wala ta masayod kanon sa siyong balik. Muna gingon din makapaglaom sa versikulo 20 o 36 sa Matthew 24. Okay, 24 versikulo 36. Ingon din busa kay kamo, ingon din busa kay kamo wala man mahibalo. Wala man kita mahibalo sa iyang pagbalik. Wa ta mahibalo kanusa, unsang bulana, unsang tuiga, unsang pitsa. Bisan pa gani ang manulunda, wala masayod niini, wala sila masayod. Bisan ang anak, wala pon masayod, kanusa gusto mo balik? Ang amahan lang. Siya rin nasayod. Kanusa niya ipabalik ang Ginoo, ang anak, aron mo kuha sa mga tao sa kalibutan.
Busa kay wa man ta kibalo, 42 sa Mateo ingon dinhi. Busa kay wa man ta kibalo, magtukaw kita, magmata kita. Kay wa ta kibalo, kano sa mabalik ang Ginoo. Makapaglaom, tama na ng pagkinabuhi nga iya sa kalibutan. Tama ng pagkinabuhi nga nagpatuyang sa kaugalingon. Karon mo ng panahon nga atong bag-uhon ang tanan. Atong itutok ngadto kang Kristo ang iyang pagbalik, mao kanay magtapos mga problema. Ingon siya sa Pinariyag Kapitulo 22. Tulog ni ka bersikulo ang giskutan sa 22. Primero sa 7, ingon siya nga, muanhi ko, hinuli niyo pagayo, muanhi ko sa dili madugay. Ogon niya ang Dios mga panalangin niadtong magkatawhan nga diin kanunay nagamatngon, nagatanaw, nagahinumdom nini nga mensahe. Ang Diyos ang panalangin. Versikulo 12. Ingon din og ako mobalik, og dado na ko akong mga gasa, ihatag nako niadtong magkatawhan, pinasikat silang binuhatan. You see? Ihatag nako. Ikatulo nga teksto, versikulo sa maurang kapitulo, versikulo 20, siya nga, ako mobalik sa dili madugay, ako ning gisulti. Mga kapaglaom, katulog ibalik, mobalik ko, dili madugay, mobalik ko, I'm coming soon, I'm coming soon, I'm coming soon. Nagpasabot kini niya ang Diyos, hapit na, we're almost home. Apa ang problema karon? If Jesus is coming, ang pangutana, are you ready? Sa dugay naman ang pangutana, ha? Layo na to. If Jesus is ready to come, are you coming? Igsoon, may gala makapaglaom. Karon, ang kalibutan, nagkapupos na ang mga katuigan habilin. Ang Diyos hapit na mabalik. Aba di siya gusto nga doon ay makasala, nga diin magpabilin, nga dili mabag-o. Gusto siya nga ikaw ako, kitang tanan, mag-usab sa kaugalingon. Muna nga din ni Isaias Kapitulo 55, versikulo 7. Atong masahol makapaglaom, gusto sa Ginoo, nga ikaw ako, mobalik siyang sabakan. Klaro ang isulti niya, ingon din ni, versikulo 55, versikulo 7, ingon din ni, og tuguti nga din ang mga makasasala, biyaan nila ang ilang mga dautan nga mga binuhatan. Biyaan nila ang ilang dautan nga mga tinguha. O sila mo balik, nganhi kanako, balik ngadto sa Ginoo. Balik. O niya, para yun sa di makapaglaom, o niya, makabaton kamog kaluoy. Ang Diyos nga magiluyon, maluoy kaninyo, o niya, atong Ginoo, maghatag siyag hingpit nga kapasayloan sa imo o sa ako mga sala. Magkapaglaom, ang tuyo ni Kristo siya napakamatay tungod kay gusto niyang luwason kita gikan sa tunglo sa sala. Apan kung kita magpadayon pag kinabuhi nga musupak siyang kabubuton, ang Dios mobalik og silutan niya kadtong mga tao nga wala magagtuman, lakaw sa dalan nga iyang ipasubay kanato. Muna karon sa di pa kumulingkod, sa di pa natapuson kini pamalandong nato. Ingon siya, umari ka mo karon. Isaias 1, versikulo 18. Umari ka mo karon. Usahan ta sa paghusay nagingon ng Ginoo. Kay bisan pa unsa kapula sa inyong sala, pution ko na sama sa yelo. Bisan pa dagtong pula, ako kanang pution sama sa balahibos karnero. Apan kung dili gyud gani ka mobalik. Kung dili gani gyud ka mag-usab. Kung ikaw gani magpatuyo lang sa mga kaugalingon, ang kinabuhi nga imong nabatnan mapatuyangon og naa sa kaluho. Ingon siya, apan kung di gyud gani, Lucas Kapitulo 3, versikulo 3, ug di gyud gani, kamog yung tanan, mga matay. Daya gigingon sa Lucas, apan kung kamo dili mobalik kato sa Ginoo, o mag-usab sa inyong mga hunahuna o sa inyong mga binuhatan, sigurado yan, ikaw, ako, kitang tanan, mahiagom sa kamatayon. Mga igala makapaglaom, ang Diyos nag-agda ka nato sa pagduol na to kaniya. Ang Diyos nagtawag ka nato, biyaan natong kinabuhi ngayon tanon. Atong hunaon ang kinabuhi dito sa taas, sa langit nun nga pagkinabuhi. Apan sugdan na to dati sa yuta, kung ikaw gusto nga moadtog langit, atong sugdan ang kinabuhi nga palangit. Bagon ang kaugalingon, tubagon ang tawag sa Diyos. Sundon iyang kalagdaan, subayon iyang magadalan. Magkapaglaw doon ang kanta ng ingon, Jesus is tenderly calling thee home. Calling today, calling today.
Why from the sunshine of love without room, farther and farther. Ganun magpalayo man ta si Ginoo hinoon. Ang Diyos, nagtawag ka na to. Yes, Jesus is calling today. Calling today, calling today. Jesus is tenderly calling today. Magapaglaom ang Diyos, nagtawag ka nimo, nagtawag ka nako, nagtawag ka natong tanan. Muduol tanga to sa Diyos, samtang may panahon pa. Kay basin ugma, o lahina. Magampo ta. Diyos gamahanan tagna sa gabion. Salamat ikaw nagkatawag ka namo. Salamat ikaw nagkasaad nga ikaw magagunit ka namo bisan pataliwadan kami sa mga pagsulay, mga problema, mga balatian ug wala doon. Panamo lamang ginampo Dios.Ganining takna sa kagabion. Kami unta magkahimo sa mo desisyon sa pagsunod kanimo pag kinabuhi nga Dios nun aron kami makabaton sa kinabuhi nga dayon. Salamat ikaw mga panalangin sa mga viewers karon. Ron, tanan namo nga mga nagasunod ni among programa. Labi na gyud sa among pagpadayon ni nga series ang gasa sa paglaom. Nga kiniunta among mabatan ang paglaom nga mao ikaw magatabang ka namo, mao ikaw magabalik aron pagdala ka namo gikan nining yuta nga naa ang makasakitan ug dadon sa langit nga naa ang makalipay ug kinabuhi nga walay katapusan. Tabangi kaming tanan ug ang among mga viewers karon nga kaming tanan maandam inigbalik nimo aron ang mga pag-antos sa kalibutan kining tanan kabalusan kining kalipay kinabuhi nga dayon. Salamat to Dios ikaw magtubag sa mong pagkampo. O mga panalangin ka namong tanan dinhi kagabion ug sumalabot nga gabi sa mong papanag-uban amo kini gitugyan sa ngalan ni Hesus.